Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang magahatod kaninyo sa mga pagpamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Nobyembre 15, 2025. Og sulod gihapon kita sa ikakatluag duha nga semana diha sa ordinaryong panahon sa liturhikanhong kalendaryo sa atoang simbahan. Og niining adlaw nga Sabado, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon, sa mga mama ug papa, sa mga ate ug sa mga kuya. Apil na usab silang lolo ug lola. Ang tibuok banay nga naminaw karon, ako gayud nga pagtimbaya kaninyo. Ako dai pod nga pagtimbaya ngadto sa tanan nga taga Barangay Lumapas dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Sanglit karong adlaw, nagasaulog man sila sa ilang kapistahan. Ang Barangay Lumapas sakop siya sa parokya sa Santa Cruz diha sa Liluan. Pero sanglit ang usa sa mga parokyano dinhi nga mao gayud ang buutan nga board member Jerry Quizon, naman pod sila'y balay digto. Unya gabi gi-invite me sa nila kami diri sa rectory, gi-invite me sa ilang pamilya na nangadto mi digto sa ilang hindot kayo nga balay nga nahimutang sa Lumapas. Unya digto usab ang iyang anak si Attorney Jethro Nero Quizon, uban usab sa ni board member Jerry Quizon, uban usab sa iyang asawa, uban usab sa iyang mga igagaw, mga kaparintihan. Busa, salamat kayo kang board member Jerry Quizon, ni sa iyang anak si Attorney Jethro Nero Quizon, uban sa iya ang pamilya, uban usab sa igsuon ni board member Jerry Quizon, si Ate Irma Sol. Kay kami may nagkuyog padulong sa balay nilang board member sanglit wala man mi nakatultol. Muna nga sa tanan nga taga Barangay Lumapas, happy fiesta kaninyo sa pamilya Quizon, leb na gayud kang board member Jerry Quizon. Salamat kayo sa invitation, salamat kayo sa panihapon, salamat pod kayo sa panahon nga kami imo ang gipasulod diha sa imo ang panimalay. Ako day usab nga pagtimbaya dining adlaw nga Sabado, Nobyembre 15 sa tanan nga mga laiko ministro dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, ilang nagayod ang mga laiko ministro dinhi sa parokya ni Senyor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Nga gipanguluhan sa ila ang presidente si Brad Aris. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga mga miyembro sa Parish Pastoral Council sa lokal nga simbahan sa mga parokya sa lokal nga simbahan sa Osamis. Especially gayud dinhi usab sa mga Parish Pastoral Council members nga sakop sa parokya ni San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio. Salamat kayo sa nga gipanguluhan ni Nanay Bebeta Bertulfo kay karong adlaw maghimo kami sa muang regular nga meeting Parish Pastoral Council. Unya nangandam pud mi sa maong meeting among gyud nga paghisgutan pa, wala pa namo nahisgutan sa miagi mahitungod sa taliabot nga fiesta sa parokya, no? Fiesta ni Senyor San Vicente Ferrer dinhi sa lungsod sa Bonifacio karon umaabot Disyembre 2, 2025, adlaw gayud ni siya nga Martes. Ngigsoon ning adlaw nga Sabado, Nobyembre 15, ang atong ebanghelyo, atong pagakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Daygon ikaw o Ginoo. Unya gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo nga kinahanglan silang magampo og dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo. O may usa ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako
batok sa akong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghukom midumili pagtabang, apan sa katapusan miingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tawo, apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong byuda, panikamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsigi siyag balik-balik hangtod nga kaupsan akog pailob. Ug mipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw ug sa gabii? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang anak sa tawo dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot? Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo karong adlaw, Nobyembre 15, 2025, atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas, kapitulo 18, unya bersikulo 1 hangtod sa 8. Diin ang maong ebanghelyo naghatag kanato o nindot kayo nga imbitasyon. Una gayud nga imbitasyon mga igsuon nining maong ebanghelyo nga ato ang gibasa, kini yung imbitasyon sa kinibitawong pag-ampo gayud nga way paglubad. Persistence in prayer. Kana bitawong pag-ampo nga dili lang bitaw mag-ampo tungod kay naay gana sa pag-ampo, pero kanag yung makanunayon gayud diha sa pag-ampo. Nganuman nga importante nga kita makanunayon diha sa atong mga pag-ampo. Ilam na gayud kung nga atong pag-ampo kana bitawong naatay gihangyo sa Ginoo. Una tungod kay kung persistent kita sa tuang pag-ampo, kana nagpakita nga kana bitawong tinuod gayud ang ato ang tinguha kung kita persistent sa atong pag-ampo. Nga ang Dios nga makadungog sa atong pag-ampo, kana bitawong iya yung ihatag nga atong pag-ampo kung kiniiya pong kabubuton tungod kay nakita man niya nga kita makanunayon diha sa ato ang pag-ampo. Parero guna mga igsoon, mohatag tagamay nga analogy, no? Parero guna kung kana bitawong naitrato bitaw nga kana bitawong sa panahon nga manguyab, kung ikaw makanunayon diha sa imo ang tinguha nga mauyab kining maong dalaga, ang ulitawo persistent gina siya diha sa iyang mga maayong buhat, persistent diha sa iyang pagpakita sa iya ang kanang katuyuan nga mahimong trato kining maong dalaga. Kay kung dili man gani, kung dili sa persistent, dili pod makita sa dalaga nga tinuod giniha kay kuan man gayud makanayon. Pero og dili gani ingon man na siya nga kanang binuang man niya kay tukar-tukar man, no? Tukar-tukar man niya ang pagpakita og kaning kaayuhan. In the same way also, ingana pod ang atuang pag-ampo mga igsoon. We have to be persistent in our prayer to show nga kita sincero sa ato ang tinguha. And so, ang unang nga imbitasyon sa atong ebanghelyo karong adlaw is persistence. Persistence in prayer. Be persistent in our prayers. But the second invitation also mga igsuon is that, yes, kinahanglan kita nga mahimong makanunayon. Kinahanglan kita nga persistent kita sa atong pag-ampo. But we should not insist. Kana bitawong natay mga gustong pangayoon, pero nakita sa Dios nga dili kini angay kanato, o nakita sa Dios nga naapay mas nindot nga butang nga wala nato pangayua, mao nang ang atong gipangayo wala gihatag sa Ginoo. So do not insist. Be persistent but do not insist. Persist but do not insist. Kay naamay ka kanabitawong kalainan ning duha. Persistent kita sa atong pag-ampo, makanunayon kita. However, let us not insist kung unsay ato ang gusto, labi na sa ato ang mga pag-ampo. Kay realidad magid sa kinabuhi nga dili tanan natong giampo
kana bitaw makaayo gayud sa tua. Kaya naman tayo mga prayers nga dili gid ihatag sa Ginoo. Not because kana bitaw manhid ang Ginoo, not because dili gusto ang Dios nga malipay ta. Because wala gihatag siya, because nakita sa Dios nga dili siya angay nato. Dili siya maoy butang nga makapalipay nato. Dili siya mao ang butang nga makatabang kanato nga malawom ang atong pagtuo. Dili siya kinahanglan o dili siya makatabang kanato diya sa tuang pagpaninguha nga mahimong balaan. And so, the second invitation, do not insist. Mao na nga importante gid mga igsuon nga ang third invitation mao gayud nga kana bitaw ipalawom nato ang atong pagtuo, because it is only through our profound faith in God that we can be persistent in our prayer, as well as kana bitaw dili ta mo insist sa atoang gusto. Mo nga kabantay mo sa last part sa gospel, ingon sa last part sa gospel nga makakaplag ba kaha o pagtuo ang anak sa tawo dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot. And so, the third invitation, let us deepen our faith. Atong ipalawom gayod ang atong pagtuo, atong palig-unon gayod ang atong pagtuo. Aron nga kita mahimong persistent, aron atong malikayan ang nga kita mo-insist diha sa tuang pag-ampo. Nga igsuon, tulok imbitasyon no ang atong ebanghelyo karon. Una, let us be persistent in our prayer. Makanunayon gid unta ang atong pag-ampo. Kung wala paghihatag, ato gid kining ang hangyoon sa Ginoo. Unya kung atong napamalandungan nga murag wala gid gihatag, then second invitation, do not insist, because God is preparing another thing greater than what we have asked for. And the third is that ato laning mabuhat, mahimo lang tang persistent sa atong pag-ampo. Dili ta mo insist atong mga gusto diya sa atong mga pag-ampo kung kita ana ay lawom, lig-on nga pagtuo. Faith in God. Indot kayo biya gyud ang invitation no sa atong ebanghelyo karon mga igsuon. Tungod kay kanisiya kana bitaw ato man kinisiyang murag common gyud nga kasinatian kanang naate pangayoon nga dili ihatag unya pipila na kahigayon nga atong gihangyo wa gyud gihatag sa Ginoo. And so let us trust in the mercy and wisdom of God. Kay ang Dios may nasayod sa tanan. Siya nga nagbuhat kanato, nasayod pud siya unsay angay gayud kanato. Siya nga kana bitawng nakabalo gyud unsay atong panginhanglan sa atong kinabuhi. And so He will give everything that we need at the proper time, the proper place. Unya usab, diya usab sa iya ang panahon. And so, let us be persistent in our prayer. Second, please do not insist, especially diya sa itong mga pag-ampo. Do not force God, because ang prayer is, the aim of prayer is not to change the mind of God. The aim of prayer is to change our mind according to the mind of God. Sa itong pag-ampo, dili man nato pwedeng usbon ang hunahuna sa Ginoo. Hinuon sa itong pag-ampo, hinahinay untang mausob ang atong panghuna-huna, mausob ang atuang kinabuhi, niya kani siya, naka-align siya, nakatuno siya diya sa panghuna-huna ug sa kabubuton sa atuang Ginoo. Second is that let us not insist. Kay lagi, we cannot change the mind of God. However, we should change our mind according to the mind of God. And third, atong ipalawom ang atong pagtuo. Aron nga kita mahimong makanunayon, persistent, aron atong malikayan nga kita mo-insist diha sa atuang mga pag-ampo. Hinaut mga igsuon nga kini atong gipamulandungan no, ato gayud nga kana bitaw madumduman o paningkamutan nga puy-an everyday sa tuang kinabuhi. Kaang pagkabalaan, dili man siya one-time event. Ang holiness, it is always a process. Usaman siya ka proseso, di in everyday kita maningkamot nga mahimo kitang balaan than yesterday. Ngigsuon, dili na nakukutob sa kong pagpumalandong
bahin sa ebanghelyo karong adlaw nga atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod sa 8. Ang maayong balita nga moang pulong sa atong Ginoo angay ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diya sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Hesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa ting bunga siya muhatag og mamaayo ug daghang mga bunga. Amen. Ngayon, usbon nako sa dili pa ko muhatag sa final blessing, usbon nako nga akong pagpasalamat no ngadto kang board member Jerry Quizon uban sa iyang pamilya, sa iyang asawa, sa iyang upat ka anak, lim gayud sa iyang anak nga si Attorney Jethro Nero Quizon sa invitation ninyo gabi sa bisperas diya sa kapistahan sa inyo ang barangay no. Salamat kayo sa lamian nga pagkaon, salamat usab sa inyo ang gipadala nga bring house no. Salamat kayo ni ana. Nya PPC meeting usab karon dinhi sa parokya ni San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Busa ang tanan nga mga miyembro sa PPC nga nakadungog niining maong pamalandong palihog ko no nga musanong kita sa maong PPC meeting, mutambong kita tungod kay presence diha sa mga meeting is a sign of respect. Kung kita present sa ato ang mga meetings, ilibna sa kung kini naay kalambigitan alang sa kalambuan sa ato ang komunidad, kalambuan sa ato ang parokya, kalambuan usab sa ato ang panaw sa pagtuo, then it is a sign nga we respect the community. And also, it is a sign nga willing kita nga mo participate sa mga kalihukan, willing kita nga mahimong naay communion o unity diya sa tuang katilingban. Mga igsuon, uban sa pangiliya sa atong langit ng inahan, nga gisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.